Ania ang detalye sa Ozamis Today. Maayong pagdumala sa Asensa Ozamis Administration may resulta sa mga programa o serbisyo nga nagbenepisyo sa katawhan. Ang good news ninyo report. Pagkadaghan sa bayronon, but through good governance, we can manage. Kini ang proud og malipayon nga pahayag ni Ozamis City Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. samtang gipakita sa publiko ilabi na sa mga Ozamisnon ang mga tseke nga anaa sa iyang lamesa. So sa ka-post sa official Facebook page, Attorney Indy Wominal nagkatawang gipaabot ni Mayor Indy sa tanan ang pag-welcome niya sa last quarter ning tuiga uban niini nga mga tseke nga nagtapunog sa iyang lamesa alang sa pagbayad sa Asensa Ozamis Free Hospitalization ug Free Funeral Services Program alang sa nakalabay nga quarter, July to September 2024 nga nakatabang sa 1,280 ka mga beneficiaries uban sa total amount nga 25,084,616 pesos and 30 centavos nga mga bills nga nabayaran. Proud nga gipahayag ni Mayor Indy nga bisan sa kadaghan sa bayronon apan maayo ang pagdumala niini tungod sa good governance nga gipatuman dinhi sa dakbayan ubos sa pamunuan ni Mayor Indy ug sa Asensa Ozamis Administration. Usa sa mga standout initiatives sa Asensa Ozamis Administration ang Asensa Ozamis Free Hospitalization Program naghatag sa mga Ozamisnon og access sa libreng medical services sa mga pribadong hospital sa syudad nga nagluwas sa mga residente sa dakbayan gikan sa pinansyal nga kapitos. Kini nga programa nagbenepisyo sab sa mga local private hospitals tungod kay ang mga Ozamisnon kay dili na mahadlok sa dakong bayronon niini nga mga hospital magpa-admit naman dihang mahiagom sa medikal nga emerhensya. Ug usab ang mga lokal nga negosyo tungod kay ang kwarta nga igasto unta sa mga Ozamisnong pamilya sa mga ospital ipalit na Manila sa mga tendahan sa syudad. Sa ingon naghatag abot sa lokal nga mga negosyante. Susama usab niini ang benepisyo nga nakuha sa local community sa Free Funeral Services Program nga gilusad kaniadtong Hulyo 2019 dungan sa Free Hospitalization Program. Ubos sa administrasyon ni former Ozamis City Mayor ug karon 2nd District Representative Congressman Ando Wominal. Ang Free Funeral Service Program naghatag sa mahangwaon nga suporta ngadto sa nagbangutan nga mga Ozamisnon sa ilang panahon sa kasakit. Ug sama sa Free Hospitalization Program kinagtabang sa lokal nga mga negosyante tungod kay ang pondo nga gamiton unta alang sa pagpahiluna sa mitaliwan nga mga mahal sa kinabuhi gigamit man sa pagpalit o pagbayad sa gikinahanglan nga serbisyo o produkto. Sa ingon nagsuporta sa local economy samtang nagsiguro nga ang mga residente sa dakbayan sa Ozamis nakadawat sa medical o funeral nga serbisyo nga ilang gikinahanglan.